Ang cremation dili lang di ay alang sa mga tao kung dili doon na usay susamang serbisyo alang sa mga hayop sama sa iro ug iring. Samtang nanaon sab nato ang lungon nga nagkantidad og milyon ka pesos. Ano ang report? Kung adunay menteryo alang sa mga iro, anausay mas praktikal kuno nga pagpahiluna sa mga hayop. Kini mao ang cremation alang ni atong gustong ikauban forever ang ilang inalimahan nga gitanyag sa usa ka punerarya. Sama sa tao duna usay mga klase sa pet urn nga sudlan sa abo. Medyo mahal hinuon ang bayad apan dili kuno igsapayan sa mga taong nagpangga sa ilang mga hayop. Samtang gipadayag sa tagduma sa punerarya nga midaghan karon ang ilahang mga kliyente nga mipili sa pet cremation. Hinoon, doon na paghihapoy mga nipili sa naandan nga proseso pagsulod sa lungon sa namatay nga hayop. I would say nowadays na it's very practical. Yeah, because it's very fast, it's very easy. Nining punerarya usab, aduna sila economy price nga lungon alang sa mga tao apan doon na usay minilyon ang presyo. Sama nining imported casket nga 2.3 million pesos ang presyo. Doon na kini special feature nga lahi sa uban ug ang mga gamit mahalon. The reason why it's expensive is because it's Batesville. You can just America, so imported good siya. Na yung mga parts na dili lang siya basta-basta ba. So na handles nga pwede ninyo ma-carry. Sa local manggod namo is like dili nimo pwede ma-handle ang kuan kay basta mabali. Everything is durable, gasketed siya, and the fabric is also velvet. Kiwaw man pamation alang sa uban apan mas maayong mapangandaman ang katapusang pahulayan. Kauban si Mel Colmenares, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.